nga dunggan makapuso ang makalingaw nga awit nga pahaom nini mga hagit nga gitubang nato karong panahon sa krisis tungod sa COVID-19. Makauban nato ang entertainer behind these music videos. Daghan pa ni siya og ipangbuhat karong panahon na gikan sa Butuan City. Makauban nato si Mr. Junior Calling. Good morning, sir. Good morning, Sir Nico, sa tanan usab mga suki nato nga kapusong Subuanon. Good morning. Daghang salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Kining imo mga gipangbuhat karong panahon na, sir, gipahaom gyud nimo sa atong mga problema, mga hagit siguro karong COVID-19. Hatagi mi og kuan, sir, ideya, sir, kinsa may inspirasyon nimo ani pag-andam aning lain-lain nga mga music videos. Ang dagan usab sa panahon ang aksyon sa atong pangagamhanan. So mao nang akong matag sitwasyon akong gipahauman og tagsa ka kanta. Unsa kadugay man ni, sir, Tama sa yan. imong makabuhat ka og usa ka kanta, sir? Basta mga adaptation lang, mga sa ka oras, duha ka oras. How is it like, sir, kanang nindot man jud murag mapagaanta sa pamati sa mga tao karon, ipaagi gyud nato og komedya, mga pasiaw. Naturally, komedyante na jud ka nga pagkatao, sir, kaniadto pa. Oo, sir, kanang mao na gini ako ang kibali 40 since bata pa ko, no? Bata pa ko, gamay pa kong bata. Nagwagwahon ko sa akong mga igsuon, sa akong ginikanan, itsa ko nila. Maon taon ni natabo sa akong naong sa sige na ni kinitsa. Karon, sir, pilan may edad nimo ron, sir? Sa ako nang di ko, ang mga 26 kapin, ang kapin po ang 25 po. Karon, I understand, sir, naa karon sa Butuan City, sir, no? Pero Sugbuanon jud ka, lumad jud ka nga taga Mandawi. Ngano nahiabot man ka diha sa Mindanao, sir? Tungod po ni sa ato apod linya sa panginabuhi. No? So, pag sa diha ko sa dakbayan sa Sugbo, siyempre dagkan po mi kayo mga performers. Then murao ka ni palahi sab ko sa ilaha kay para di po mi mag-ilog sa mga imbitasyon. Karong panahon sa COVID, sir, sa krisis nga gitubang, unsa po epekto niini kanimo sama kanimo, sir, nga usa ka entertainer? Dako kayo, sir, no, dili lang sa ako dili lang sa kuha. Kay kami masagod mga maglilingaw sa entablado, kami pod ang gitawag og no show, no pay. So wala pod mi income, wala mi mga trabaho, wala mga trabaho, kundi kini lang gayud amo ang panginabuhi. Positibo ta kanunay. Ayaw lang sa gikahadlokan nga sakit. So ato lang yun sa pagpakabuhi lang. Positibo sa pagpakabuhi apan dili sa virus. Ayaw nang sa virus. Naghisgot naman kitag virus, sir. Usa sa nakapadani sa nimo nga awit, sir, kining binisaya ba ni virus, sir? Hatagi ra gyud ni og gamay nga sample bali, sir, sa imong kaugalingong bersyon. Okay, sample lang, sir. Photo bratas title. Sige, sir. Tibuok, sir. Ang intiro. Sige. Virus, tibuok kalibutan. Virus, nga gikan sa Wuhan. Aron, nga dili ta matakdan. Social distancing tang tanan. Oh yeah. Virus, tibuok kalibutan. Kundi mo mutuman, malagmit sa inyo, dagan ang matakdan. Okay na, sir. Wow. Thank you so much, Sir Junior. Siguro daghan ang madani gyud nimo mga awit karon, daghan pa kag mga kanta, di ba, sir? Asa man ka makita sa mga tao, doon na ba kay mga social media accounts, sir, sa mga gusto sa mo follow nimo? Okay, naaya ko ang YouTube channel, no? Hangyo na lang po ko sa itong mga kaigsoon nga subscribe po unta sila. May na lang makadawatag sa ginagmay lang o kay alakansi jud kayo. Among na load tingali. Hapit na libo ang amo karong pundo. $1 pa lang yun in town. Thank you so much, Sir Junior. Panamilit na lang, sir. Doon na kay mensahe sa mga tao, sir. Kung wala tayong mga lakaw importante, stay at home na lang yun ta.
sa kanunay aron mahuman na ni tanan natong mga problema sa COVID-19 crisis. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntagan. Nalingaw mi sa imong presence karon. Thank you kang Junior Calling gikan sa Butuan City. Okay, daghang salamat ug maayong buntag pod sa tanan. Thank you so much. Good morning, sir.